Dungkon mo kami sa Diyos na mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon o yamot nga Isus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag iloy nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod nga daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong kanimo sa mga maigot na tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gidagbasan sa mga maiglot nga lansa. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon lamot nga Isus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug sakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod niya daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maiglot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagbasan sa mga maiglot nga lansa. Isus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon lamot nga Isus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Isus ko tungod niya daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Isus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Isus ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Isus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maiglot nga tunod. Isus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Isus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Isus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampal
kampalasan. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Isus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Isus ko tungod sa imong tinig nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maya samahan sana kung sa Diyos nga Espiritu Santo. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug isakit ka sa krus. Amen. Hesus ko tungod niya daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdong nga nawo. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidjot nga tunod. Hesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga nawungan na puno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan ug ang kalag ni Lloyd nga namatay ka. Tungod kaniya namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. Hesus ko tungod niya daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Hesus ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunod. Hesus ko tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga nawungan na puno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog kamot nga gilagpasan sa mga mahidlot nga lansa. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Paghalad matamis ka Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyong kami kanimo at tungod sa imong mapahiguyamot nga mga kasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lloyd sa mga kasakitan na giantos niya ug papahulayon mo siya sa imong himaya kawalay katapusan. Amen. Litania, Ginoo, Jesucristo, Ginoo,
Kaloyan mo siya. Hesus Kristo, dunggon mo siya. Hesus Kristo, patalingan mo siya. Diyos naman sa langit. Diyos na anak manunubos sa kalibutan. Diyos na Espiritu Santo. Santo suyamot ni Trinidad sa Raka Diyos. Santa Maria. Santa Mainahan sa Diyos. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Inahan ni Hesus Kristo. Inahan sa grasya nga Diyos nun. Inahan nga putli uyamo. Inahan nga wala hilapti. Inahan nga mahigugmao. Inahan nga katingalahan. Inahan sa maayong pagtambak. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan. Inahan sa manunubos. Birhen nga buutan uyamo. Birhen nga tapos daigon. Birhen nga makagabaho. Birhen nga maluluygo. Birhen nga malikod. Salamin sa katarungan. Ranan sa kaalam. Isundan sa among kalipay. Baso nga espirituano. Baso nga halangdon. Baso sa pagkadibotos nga masahulugon. Dosa nga mistika. Tori ni David. Tori na tipusa. Palay kabulawan. Punta sa langit. Isugon sa kabuntagon. Kalipay sa mga nanagsubo. Panalabang sa mga Kristiyano. Hari sa mga angheles. Hari sa mga patriarka. Hari sa mga propeta. Hari sa mga apostoles. Hari sa mga martires. Hari sa mga kompisores. Hari sa mga berhenes. Hari sa mga santos nga tanan. Hari nga gipanampun sa walay buling sala nga panulundon. Hari sa mga sagrados iyamot nga rosaryo. Hari sa kalinaw. Pero sa Dios nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan pasaylo siya. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, dugan siya. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluoy siya. Pasabog kami sa imong panabang, santos kinahan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman. Uberhin sa gihapon ka mahigugmaon o ulahan. Igampo mo kami, o santos nga inahan sa Diyos. Orios, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, ang kalag ni Lloyd. Aron ko patay na sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat o mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Request kanin pasig. Amen. Lubina alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Orasyon sa gabi ingatanan. Umatamis uyamot nga Hesus, kagilansang ka niya ng Diyos, ikaw man ang amahan nga manunuygon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon o makanuluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuglugon, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio, ug ang kalag ni Lloyd ug tungod sa mga pasakit ug kapaitan sa imong Diyos nun na inahan nga maluluyon uyamot ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang kalag ni Lloyd niadtong mga kasakit sakaan mo siya sa himaya nga bisaan mo kaniya nga paulayan. Amen. Orasyon sa ikawalo kagabi. Matamis iyamot na Hesus sa mga kabudlay nga arang kong ikamahay. Kung palandungon ko nga ikaw nag-antos diha sa krus nga bibiyaan. O ipasagdan ta sa Dios nga amahan nga nag-antos ingon og dili ikaw anak niya.
ug ang pagtanaw nga mahinuglugon sa imong masulugon uyamot nga inahan, nakapadugang sa imong mga kasakit, o panitingnan na makauulaw sa akong walay pagpasensya sa mga kahabo. Ipadala ka na ko, Ginoo, ang mga kakapoy nga makapahimuot kanimo. Apan uban sa pag-ansos o pagpailog nga maidalan nga matuod sa langit. Tungod sa dakong pagbiya nga mibati sa birhen na ulay sa paghimutas mo atubangan sa iyang mga mata, kagubanan mo ako batok sa tanang panulay ning kinabuhi. Pagubanan mo ako sa takna sa kamatayon. Kung tungod ni adtong maong pagbiya, pagubanan mo ang mga kalag sa purgatorio, kang kalag ni Lloyd. Nasa imong pag-uban o pagtabang sa Birhing Maria. Nilaom siya sa pakikita kanimo sa imong Diyos nun nga naong dito sa himaya sa langit. Amen. Amahan na muna ka sa mga langit, pagdayon mo ngalan, maabot ka namin mong dinarian. Matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta, mayroon sa langit. Kagalan na mo sa kagagaya, kagalan mo ka managlawa. Sinulang ka sa among masalay. Sinulang sa iyo ay tayo sa anak. Pinigilin sa kanya sa palasay. Sinulang sa kanya sa daon. Himaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan na muna ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayingon sa langit. Kagalan na mo sa kagagaya, kagalan mo ka managlawa. Sinulang kami sa among masalay. Sinulang kami sa kami sa palagay ng mga sa kami sa dautan. Kaya Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, kamo kami manakbala sa Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ang mga damo na sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayingon sa langit. Maria ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Umaayo nga Jesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay, luwason mo sila Ginoo sa mga kaguol o mga kasakit, kagibati bilang tungod sa gibati mo sa Kalbaryo o sa imong masulugon nga inahan, usa sa pagtabang kaniya, ihalad namo kanimo Diyos ko ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya o pagpanghubaw, uban sa usa ka matuod na paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mga pag-ampo o tugot
pulpiti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong obisyo mo adto na aron sa pagkuha sa mga kalag ug sa kalag tiloy nga ulahan dito sa kangitan sa kasuko ug sa mga kasakit ug magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag nga tanan sa purgatorio ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Ay niagi na kami ni anang walong kaluhaan mingtabang kami sa uban ug kanamo walay mutabang dili ninyo hikalimtan nga magabalos babaslan. Iibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga ug dili gayon papagngan kay giuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Ang mga salandyutay amo nga gipasipadan sa walay pagtagam gayud sa ingon nga batasan nahimo kaming takos ning amo nga puloy-ana. Ang lima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas ug gigamit sa tao siyang kasalanan gisakit ug dako din hibalo sa gikalipayan. Ang labing dakong pag-antos nining pagkabutanga dili ang kasakitan kundi ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Kalimot kaway ingon ang sa mga kaubanan nagiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nilay pagpalandong sa ilang katigulangan. Ang kaluoy nga buhat mao'y among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran walay lain tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Ulong man ni Jesucristo nga ang langit nga dalan masipit nga way ingon ug tagsaray gilaptanan kaluoy ininyo kami kay sa Dios kamo babaslan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta dawaso nga moagi lamang tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahihibaslan. Ay tao nga mangiloy-an ug among gilauman. Nakaluob kami sa tingog sa langit nga nagaingon bulahan ang mga hinatay nga nangamatay sa grasya sa Ginoo. Pag-ampo o Diyos na maghatag og pasaylo sa mga nahagugma sa katawan. Nagaampo kami sa imong pagkuwangod nga tungod sa panabang sa bulahang Birhen Maria mga igsuon sa among kapulungan. Mga kaubanan o mga magkatabang namo nga gikan na niining kalibutan. Tugutan mo sila sa pakiguban nga dayon sa imong mga santos. O Diyos na magbubuhat sa mga matinumano nihatag ang imong kaluoy sa imong alagad kang Loy, ang pasaylo sa iyang tanang mga sala tungod sa mga pag-ampo nga mapausanon. Dawaton niya ang kaluoy nga sa kanunay niyang gikahidlawan nga mabuhi ug magahari sa mga tuig ug katuigan nga tanan. Amen. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy kinabuhi ug kinasami sikaw gilauman namo. Maghimaya ka nagapanawag kami kanimo mga gihinindlan nga mga anak ni Eva. Nagapanguwaw kami nagaagulo nagapangila kami niining kalibutan nga luhaan. Dana mo kagalangoy linis kanamo kanang imong mga matang maluloy. Kunugos na kini sa pagkangingilin, ipakita mo kanamo imong anak na si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo ay maago, ay maluloy, ay matangis sa Birhen Maria. Ampo mo kami santos nga inahan sa Dios. Dahil utang itang kaulay karon sa gihapon ang mga Diyos ikahidlawan kataho mo kanyagan kanino ray ng langit nun Birhen sa way ingon. Ang kinabuhi na mo ihatag kasing-kasing na mo kalakaluyan mo kami uinahan dili mo kami pagtiyaan. Amen. Amahan namo naka sa mga langit pagdaygon imong ngalan maabot ka namo imong gingarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimong
bulahan ikaw sa babae nga tanan bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Dios ang Amahan ang makagagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanahon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ikan ni Maria nga ulay. Nagatod siya sa subong Pontius Pilato sinansang sa krus na matayong ilubong. Niadto siya sa mga nangamatay sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya sa pagkumaw sa mga pulis sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa Santo sa mga simbahan. Sa nagagamit sa Santo sa kapasayuan sa mga sala. Sa pagkamanaw sa lawas sa nilang walay katapusan. Amen. Diyos nga mahal makagagahon sa matanan maluluyo nga walay tupo. Amahan, Anak, Espiritu Santo, tagai kami ko sa kagabigo sa kaadlaw nga malinaw. Binisyon ni kami ug panlabani kami karon ug sa gihapon ug sa walay katapusan. Amen. Amahan namo na ka sa mga langit pagdayeg mo ngalan maabot ka namo imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalalaw sa kaladaw yatag mo karmandaw. Sa kami sa among mga sala. Inoy sa sala. Dili kami ibigay sa paglayan, iwalas kami sa kalagayan. Kami maya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimong bulahan ikaw sa babae nga tanan bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa tayo sa silabot ng pagmasala sa pagpatayo namin. Maya samahan sa anak ko sa Diyos nga Espiritu Santo. Ngayon sa dalan sa gihapon niya ang sa Diyos nga Espiritu Santo nga sa kanunay kami ang personal ila ginagayon ini nagkadayang katalagman na akong kanaas ang palibot. Amen. O Maria, gipanangkon na walay kuling sala nga panulundon. Amo kami minamog kanimo. O Maria, gipanangkon na walay kuling sala nga panulundon. Amo kami minamog kanimo. O Maria, gipanangkon na walay kuling sala nga panulundon. Amo kami minamog kanimo. Pahulay nga dayon ni hatag mong Ginoo sa kalang ni Lloyd ug ang imong kahayag yan ang kaniya hangtod sa kahapturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amen.